unsa man ang solusyon sa mga problema, no? Kasakit, kalisod, kalamidad, pagsulay, balatian, kamatay ug uban pa. Kini siya nga mga pangutana or kini nga pangutana mao ni magiya kanato hangtod sa ulahin nato nga topiko. Og karon nga kagabihon ang sentro nga pangutana nga atong pagatubagon mao. Unsa man ang tubag sa Dios sa sala? Amahan namo nga naa sa kitaas-an sa mga langit. Dios nga makagagahom, kami nagapasalamat nga ikaw naghatag kanamo og kusog og ikaw nagpadayon og pag-sustain sa among kinabuhi nga kami nakaabot gayud sa tunga-tunga sa semana og kami nagapangayo sa pagdayon sa imong tabang nga ikaw magpadayon sa pag-uban kanamo, maghatag og kusog og kaalam samtang kami magpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ablihi ang among hunauna og kasing-kasing. Kauban na sa akong mga kapaglaom nga kami among matagamtaman ang kaalam ug pagpanabot aron ang mga leksyon, ang mga punto ug ang mensahe nga among pag-aablihan karon among maaplikar sa among kinabuhi ug kini matanom dili lamang nga magatubo sa among mga kinabuhi ug matag adlaw nga pagkinabuhi apan kini magatubo ug magapamunga sa among mga binuhatan ngadto sa uban. Gani o Dios, tabangi kami ug uban ni kami. Salamat nga ikaw magatubag sa among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong topiko karon naga-entitle kini mga kapaglaom, Love and Justice Meet. Ang gugma ug ang hustisya nag-abot o nagtagbo. Gani mga kapaglaom, kung atong tan-awon sa tibok na to nga mga topiko, atong nakitaan kung unsa kagrabe ang sala. Atong giila kung unsa ang sala. Karon sa tunga-tunga sa semana, ato nang anam-anamon. Okay? Anam-anamon na nato ug paila kung unsa ang solusyon sa sala ug unsa man ang sunod sa sala. Gani kung balikan nato mga kapaglaom ang Henesis 1, bersikulo 1 ngadto sa 31, kita mapahinumduman nga sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang langit, ang mga langit ug ang yuta or ang kalibutan. O kung atong diretsyon sa bersikulo 31 nga atong sigig basa sa atong topiko, nagaingon diri, God saw all that He had made, and it was very good. Iyang nakitaan gayud ang tanan niyang binuhat, og siya nakaingon kini maayo gayud. Gani, atong makitaan pod mga kapaglaom, nga sa bersikulo 27, atong makitan ang pagbuhat sa Dios sa tao, aton ang giisgutan sa nilabay nga mga gabi, ug atong nakitaan nga katulo gi-mention gyud sa Dios. Gusto nako ni balik-balikon mga kapaglaom, kay gusto nako nga matanom sa tong hunauna og kasing-kasing nga walay laing nga magbubuhat sa tao, walay laing magbubuhat sa tanang butang sa kalibutan, kundili ang Dios lamang. So kuwahi kana siya sa ginatudlo sa siyensya o sa uban pang filosofiya nga nag-eeksistar sa atong palibot karon. Gani, kung kita magpadayon mga kapaglaom, ang bersikulo nagaingon, by the seventh day, God finished the work He had made doing so, or He had been doing. So on the seventh day, He rested from all His work. Unsa daw mga kapaglaom? Ug sa ikapitong adlaw, ang Dios iyang nahuman ang iyang gitrabaho o iyang mga binuhat, o sa ikapitong adlaw siya nagpahulay sa tanan niyang binuhat. Gani sa bersikulo 3 siya nag-ingon, God blessed the seventh day and made it holy because on it He rested from all the work of creating that He had done. Kung atong tanawon sa ikapitong adlaw, iya kining gipanalanginan, iya kining gipakabalaan, o kung atong tanawon siya pod nagpahulay. Kung balikan nato mga kapaglaom, gikan sa pagbuhat sa Dios, ang the word nga ginatawag God is referring to a holy being, no? Ang pulong nga God or king pangalan nga Dios kini nagapunto dito sa usa ka persona, usa ka being nga balaan. Gani kung ato pong tan-awon sa sinugdanan, usa ka Dios nga balaan ang nagbuhat sa mga langit ug sa yuta. Ug mismo nga Dios nga balaan nagsulti nga tanan niyang gibuhat maayo. Gani atong makit-an nga ang Dios nga balaan, okay, connected siya sa pulong nga maayo, good.
Gani, pag-abot na to sa versikulo 27 sa kapitulo 1 sa Henesis, atong makitaan the same gihapon nga Dios nga balaan nga nagbuhat sa tao. Gani sa pag-ingon niya nga atong pagabuhaton ang tao sumala sa atong imahe. Therefore, atong makita mang kapaglaom nga ang pagkabalaan sa Dios nireflektar gihapon sa tao. Lakbitan kita sa iyahang or natagamtaman po nato ang iyang pagkabalaan. Gani bisan tinuod hubo siya danog si iba, kita natabunan sa pagkabalaan sa Dios. Gani sa ikapitong adlaw, the same thing ang iyang gihimo mga kapaglaom. It shows us, nagpakita kanato nga ang Dios nga nagdalang sa tibuok nga simana sa mga butang, siya mo ang Dios nga balaan. Gani gusto nako ni tagaan og punto mga kapaglaom. Kay dinhi sa ikapitong adlaw, it says, what makes the seventh day holy is not because of the day itself, but it is because of God's presence in that day. Unsa daw man kapaglaom? Ang naghimo sa kining ikapitong adlaw nga balaan, dili lamang ang adlaw mismo, apan ang Dios, ang presensya sa Dios nga anaa ni anang adlaw. That makes the seventh day holy. Gani mga kapaglaom, na ay pangutana nga gusto nako atong pagatubagon og I hope atong makit-an gayud ang tubag. Kay kini nga tubag dili lamang kini siya tubag sa bisan kinsa, apan mao ni ang tubag nga atong makit-an sa Biblia. Why there is a seventh day? Nganong aduna may ikapitong adlaw? Okay, mga kapaglaom, nganong aduna ikapitong adlaw sa tibuok nga pagbuhat sa Dios gikan sa unang adlaw ngadto sa ikanom og pagka-ikapito, nganong aduna may ikapitong adlaw? It is because there is God. Therefore, mga kapaglaom, ang ikapitong adlaw, dili gayud mo eksistar kung wala ang Dios. Gani, that is why it is hard for us to change one day or another because God's holiness is present during that day. Unsa daw mga kapaglaom? Muna nga lisod kayo nato balhinon ang ikapitong adlaw nga kung asa gipakabalaan sa Dios, nagpahulay ang Dios og iyang gibuhat para sa tao, lisod kay na siya balhinon sa laing adlaw kay nga naman mismo ang pagkabalaan sa Dios anaa niya ng adlaw. Therefore mga kapaglaom, kung tagaan nato ni siya ilustrasyon, dili lalim nga akong balhinon, for example, ang akong birthday, mga kapaglaom, lisod kay nako balhinon ang akong birthday bisan unsa or sa bisan unsa nga adlaw sa tuig. Kay nga naman, ang birthday nag-eksistar tungod sa tao nga gitaw ni anang adlaw. The same with the Sabbath, mga kapaglaom. Ang seventh day, ang gipitong adlaw, ni-eksistar tungod sa Dios. Gani lisod balhinon ang maong adlaw tungod kay ang presensya sa Dios anaa ni anang adlaw. Gani, kung balikan nato mga kapaglaom, ang punto nagaingon, God who is holy, ang Dios nga balaan, nga nagbuhat sa universo, gikan sa kining walay butang, no? Out of nothing. Kay gikan sa wala, iyang gibuhat ang universo mga kapaglaom. Gani kini sukwahi sa ginatudlo sa filosofiya. Okay? Og sa uban nga mga pagtulunan nga ilang gihuna-una nga ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan nagikan sa usa ka butang. Og kung atong sabton mga kapaglaom nga ang Dios nagbuhat sa universo gikan sa wala. Okay? Kana nagatudlo lamang kanato nga ang Dios is not, okay? Ang Dios nga ilang ginaingon dili parehas sa Dios nga girepresenta sa Biblia. Kay ang Dios nga gihatag or girepresenta sa Biblia nga mao'y nagbuhat sa mga langit ug sa yuta, mao ang Dios nga nagbuhat nini gikan sa wala. Ug wala kini niya gibuhat out of something. Gani mga kapaglaom, the holiness of God makes it possible for creation to take place. A creation out of nothing. Unsa daw mga kapaglaom? Ang pagkabalaan sa Dios naghatag gayud og posibilidad aron ang paglalang mahitabo. Og ang paglalang nga gikan sa wala. Gani mga kapaglaom, it is very hard to accept, lisod kay dawaton, nga naay pagtulunan nga ginasulayan og tudlo kanato nga ang tao daw nagikan sa laing mga binuhat.
Kay kung atong tan-awon mga kapaglaom, kana lamang nagatudlo kanato sa sayop nga pagtan-aw sa Dios. Kay kung kana tinuod mga kapaglaom, ang pagkabalaan sa Dios, okay? Ang pagkabalaan sa Dios ginanegate niya, iyang gina-invalid, no? Kag tungod niya na mga kapaglaom, kung atong ingnon nga kita nga katawhan nagikan sa nag-eksistar nga butang, ato lamang ginatan-aw nga ang Dios nga nagbuhat kanato usa ka Dios nga Dios, no? Dili siya Dios nga balaan. Kay ang Dios nga balaan mga kapaglaom makahimo sa mga butang bisan gawas sa mga butang nga wala. Gani kung atong padayunon mga kapaglaom, ang punto nagaingon, creation is a divine activity that can be done only by a holy God. Unsa daw mga kapaglaom? Ang paglalang usa ka balaan nga aktibidades nga mabuhat lamang sa usa ka balaan nga Dios. That is why mga kapaglaom, sa Henesis 1 nga sa bersikulo 31, Henesis kapitulo 1 og bersikulo 31, ang bersikulo nagaingon og nakapakita nga ang conclusion sa Dios, ang iyang reaction mga kapaglaom, sa dihang gibuhat na ni ang tanan, iyang giingon, it was very good. Maayo kaayo. Kaya nga naman, ang pagkamaayo, goodness, is the identity of God's holiness. Ang pagkamaayo, mao ang usa ka identification or ilhanan, okay, sa pagkabalaan sa Dios. There is no place for something bad to exist. Gani mga kapaglaom, walay lugar ang usa ka dautan or kining ginatawag nato ang sayop sa presensya sa Dios, sa iyang pagkabalaan. There is no place for something bad to exist. Gani kung atong padayunon mga kapaglaom, nan, if that is the case, kung mao man na siya ang sitwasyon, pastor, that God is holy, ang Dios balaan, so unsa man ang iyang buhaton karon nga atong nahibaw-an nga ang dili mga maayo nga butang nag-eksistar na sa atong kalibutan. Sumala pa sa atong gisgutan mga kapaglaom, ang sala nag-eksistar na, nakasulod sa kalibutan og naapektuhan ang mga tao. Unsa naman ang iyang buhaton? Kung atong tan-awon mga kapaglaom, what is God's response? Unsa naman ang response sa Dios sa mga sayop or mga daotan nga mga butang nga gidala sa sala dinhi sa atong kalibutan ug sa katawhan? Unsa ang iyang response? Gani atong tan-ahon ang una nga senaryo nga atong pagahisgutan karon nga kagabihon. Kini mao ang pagkabalaan ug hustisya. Pagkabalaan ug hustisya. Kung balikan nato ang bersikulo nga atong gisgutan ganina, Henesis 1 bersikulo 1 ngadto sa 31, atong makit-an gayud, gibalik-balik nato pagsulti ang kining pulong God created. Ang Dios nagbuhat. Gani, ang isa pa gyud nagaingon, God saw ang iyang mga binuhat, og siya nagaingon nga kini maayo gayud. Kung atong tanawon bersikulo, atong makit-an mga kapaglaom, nga kini nga bersikulo nagpakita gayud kung kinsang Dios. Ang pagkamaayo, ang iyang reaction, the goodness, okay? Ang pagkamaayo sa iyang binuhat, nagpakita lamang kana sa pagkabalaan sa Dios. Kaya nga naman, only a holy God, ang balaan lang yun nga Dios, ang makabuhat og maayo. Kay mismo siya maayo. Gani, kung padayunon nito mga kapaglaom, balikan nato, no? Sa pagkabalaan o gustisya sa Dios, kung balikan nato ang Henesis 2:16, versikulo 17, atong makit-an og atong isaysay balik nga kini mao ang sugo. Kung inyo pang nahinumduman ang atong giisgutan sa nagligad nga mga gabi, atong makit-an nga kini mao ang sugo sa Dios. Gani, dinhi nato nakit-an og atong gidiskasan nga tungod niini nga sugo sa dihang ila kining gisupak niyadan og niiba, sila gayud naka-eksperyensya og kamatayon. Og dili lamang kining kamatayon nga physical, but this is a spiritual death. Og kana siya nga sala nagdala kanila og nagdala sa physical nga kamatayon sa katawhan. Gani kung atong padayunon mga kapaglaom, dinhi nato makita nga ang Dios, yes, He created good, apan aduna siya'y balaod. Og karon kining balaod nalapas. Karon asa man ang hustisya sa Dios sa dihang gilapas sa iyang binuhat ang iyang balaod. Gani kung atong padayunon ang maong bersikulo or nga sugilanon
Muadto kita og moambak kita dinhi sa Genesis 3 bersikulo 7. Kini nga bersikulo naghisgot sa panahon nga dihang ilan ang gikaon ang maong prutas ug mao na kini ang resulta nga atong gihisgutan pod sa nilabay nga gabi. Kung atong basahon sa pagbalik og ang ilang mga mata naabli gayud og ilang nakitaan nga sila hubo og sila nagtahi sa dahon sa fig tree, okay, sa kahoy sa fig, og ila kining gihimo nga pangtabon sa ilang pagkahubo. This is the reason why, mga kapaglaom, when Adam and Eve ate the fruit, they realized that they are naked because they departed from God's goodness. Unsa daw, mga kapaglaom? Ang resulta kung atong tan-awon sa bersikulo, mga kapaglaom, nakita nila nga sila hubo. Kini siya nga phrase, mga kapaglaom, or grupo sa mga pulong, nagahisgot lamang or nagpakita lamang nato nga sa diha nga sila nagbuhat og daotan, sila ni palayo gayud sa pagkamaayo sa Dios. Ang binuhat sa Dios maayo, apan sila nagbuhat og daotan. Og tungod sa ilang pagbuhat sa daotan, sila nahalayo sa pagkamaayo sa Dios. Og tungod kay nahalayo sila sa pagkamaayo sa Dios, bisan ang pagkabalaan sa Dios nawala kanila, gani ang nagatabon kanila, okay, nawala tungod sa dili maayo nga ilang gibuhat. Og tungod niya na ni-reveal or nagpakita kung unsa gyud ang tinuod nga estado ni Adan og ni iba. Gani kung magpadayon kita sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 23, mga kapaglaom, atong makit-an nga ang bersikulo nag-ingon, "So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken." Og atong giisgutan, mga kapaglaom, nga kining pagpahawa sa Dios sa kang Adan og kang iba didto sa tanaman sa hardin, resulta lamang sa sala nga ilang gibuhat. Dili gayud gusto sa Dios nga sila muhawa, apan tungod sa ilang sala, okay? Tungod sa sala, sila mismo ni hawa sa presensya sa Dios. Gikinahanglan nga sila pagawalaon. Gani, Adam and Eve banished from the Garden of Eden because of their own choice, choosing bad over what is good. Unsa daw, mga kapaglaom? Si Adan og si iba nawala didto sa tanaman sa hardin, dili tungod kay gigusto sa Dios, apan ilaha ka ng kagustuhan. Ilang gipili ang daotan labaw kung unsa ang maayo. Gani kung kuhaan nato og punto, mga kapaglaom, atong makit-an gayud nga ang pagkawala ni Adan og ni iba, dili kana siya tungod kay gigusto sa Ginoo, gipugos sa Ginoo or giunsa man sa Ginoo. Okay? Apan kana resulta sa pagpili nila. Gani, mga kapaglaom, kung atong kuhan og punto, ang punto sa mga bersikulo magaingon, doing bad causes separation, for it cannot exist in the presence of goodness. Unsa daw, mga kapaglaom? Ang paghimo og daotan makaresulta sa pagseparar. Okay? Separation. Kay dili gayud mahimo nga ang daotan ug ang maayo magpadayon og eksistar. Okay? Dili pwede nga ang daotan mo exist og dili kana maka-exist gayud, mga kapaglaom, sa presensya sa pagkamaayo. Gani, mga kapaglaom, ang Dios balaan, ang Dios maayo. Ang sala anaa og kining sala daotan, og kining sala adunay kamatayon. Gani, kining pagkamaayo og pagkabalaan sa Dios dili pwede mo eksistar kauban ang sala og ang daotan. Gani, mga kapaglaom, ang resulta nga nahimo sa sala nga atong giisgutan sa nagligad nga gabi, atong makit-an nga nagreflect lamang kung kinsa ang Dios. Kay ang Dios balaan. Gani, dili pwede nga ang daotan og ang sala mo eksistar kauban ini. Gani, evil is the opposite of good. Ang daotan mao ang sukwahi sa pagkamaayo. And goodness, ang pagkamaayo, is the character of God, batasan sa Dios. Evil and good cannot exist together. Ang daotan ug ang maayo dili nga mag-uban. Dili pwede nga mag-uban og magkinabuhi.
Okay? So they must be separated, mga kapaglaom. Kinahanglan nga bulagon gid kana siya. Sama lamang sa usa ka ilustrasyon. Kung anaa ang kahayag, wala gayoy kining kangit-ngit. Kay kung naang presensya sa kahayag, the absence of darkness is there. No? Kung naang kahayag, walay kangit-ngit. O kung naay kangit-ngit, wala ang kahayag. Dili pwede nga ang kahayag ug ang kangit-ngit mag-uban. Gani sama kana sa goodness ang pagkamaayo ug ang pagkadautan. Dili pwede mag-uban. Kay ang pagkamaayo batasan sa Dios. Kung kana sila mag-uban, sukwahi kana kung kinsa ang Dios. Gani lisod kayo akong balikon mga kapaglaom. Lisod kayo nga atong i-blame ang Dios nga ang daotan ni eksistar sa kalibutan. Kay nga naman ang daotan dili gayud batasan sa Dios. Or ang pagkadautan dili gayud part sa iyang identity. Gani ang usa ka punto pod nagaingon mga kapaglaom. The world may tolerate injustice, no? Ang kalibutan siguro mo tolerate siya sa kining injustices sa atong kalibutan, pero ang Dios nga nag-create kanimo og kanako balaan gayud og siya hustisya. Gani kung atong tan-awon mga kapaglaom, gikinahanglan sa Dios nga papahawaon si Adan ug si Eva. Dili tungod kay mao iyang gusto, pero mao nay gigusto ni Adan ug ni Eva. Kay dili pwede nga ang Dios nga maayo ug ang tawo nga makasala ug daotan mag-uban. Gani mga kapaglaom, kung atong tan-awon, there are many of us who experience these things. Daghan gyud kanato ang nag-experience niini. Kining butang nga kung asa ang injustice nag-eksistar. Walay hustisya mga kapaglaom. Og ako nasayod nga usahay mudumot kita og mangayo og tabang sa Dios. Dios, tagahi og hustisya ang nahitabo kanako, ang nahitabo sa akong pamilya, ang nahitabo sa atong lugar or unsa paman. Apan kung atong tan-awon mga kapaglaom, kung kita mangita sa hustisya sa kalibutan, wala gyud bisay usa nga makahatag niini. Apan only God can give it. Gani, kung tagaan nato ni siya application mga kapaglaom sa atong kinabuhi, kung mangita man galing ta tinuod o hustisya, then we need to go to God. Yes, dili pwede nga atong walaon ang batasan sa hustisya dinha sa Dios. Kay iya gyud kana nga identity. Without justice, okay? Without justice, love cannot exist. Because love and justice needs to live together. Kinahanglan nga ang gugma ug hustisya makig-uban ug ato kanang hisgutan sa unahan. Kung mopadayon kita mga kapaglaom, atong makit-an nga tungod sa sala, si Adan ug si Eva nagkinahanglan nga muhawa gayud sa Eden. Their sinful nature separates them from God. Ang ilang makasasala nga kinaiyahan or ang ilang nature, ilang identity, ang ilang pagkatao, no? Maoy nagseparar kanila ngadto sa Dios, ngadto sa balaan ug maayo nga Dios. Sin pulls them from the presence of a holy and just God. Unsa damang kapaglaom? Ang sala maoy nibira kanila gikan sa presensya sa balaan ug hustisya nga Dios. Gani man kapaglaom, kung atong tan-awon ang paghawa ni Adan ug ni Eva, okay? Resulta kana siya sa sala nga anaa kanila. Og dili gyud pwede akong pagabalikon mga kapaglaom. Dili pwede nga ang sala ug ang pagkamaayo, ang dautan og maayo mag-uban gayud. Gani mao kana ang hustisya nga gipakita sa Dios. God is just. Yes, naghatag siya balaod. Og kung atong gipangutana ganina, asa ang hustisya sa dayang nakasala sa Adan ug si Eva? Kini maong hustisya. Although sakit para sa Dios nga moseparar si Adan ug si Eva gikan sa iyang presensya, pero kana gikinahanglan tungod kay siya hustisya. Gani kung moderitso kita man kapaglaom sa unahan, atong makita ang sunod nga senaryo nga atong pagatun-an karon nga kagabihon. Kini mao ang kaluoy, pasensya ug grasya. Yes, atong nakita mga kapaglaom nga ang Dios hustisya, apan adunay usa ka mga elemento nga atong makit-an sa iyang pagpakita og hustisya. Kung balikan nato ang bersikulo 8 ngadto sa 11 sa kapitulo 3 sa Genesis, atong makit-an nga ang bersikulo nagaingon, "Then man and his wife heard the sound of the Lord
the Lord God, okay, as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. Unsa daw giingon? Og ang lalaki kauban siyang asawa nakadungog gayud sa tingog sa Dios nga nagabaktas didto sa hardin. Okay? Sa kanang nga adlaw, og sila sa dihang ilang nadunggan sila nagtago. Okay? And sa diha nga sila nagtago, didto sila or nitago sila gikan sa presensya sa Dios. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, okay? Makita nato nga ang usa ka Dios nga manlalalang, kung atong hunaon-hunaon, siya gamhanan, siya balaan. Okay? He is a God, mga kapaglaom. Siya ang nagbuhat sa tibok universo. Pero kini nga Ginoo, nga mao gihapon ang magbubuhat, maayo, balaan o gustisya, siya ang usa ka Ginoo nga nagbaktas nining hardin. Kung atong tanawon, unsa man nga klase nga Dios nga gikinahanglan niya munaog gikan sa iyang trono, okay? Gikan sa kalangitan, aron lang muadto sa yuta para sa tawo nga si Adan og sa iba. Unsa nga klase sa Dios? Kay kung tan-aw nato ang picture or ang larawan sa usa ka Dios nga ginapresentar kanato sa kalibutan, ang Dios dili gyud pwede nga mo pakababa para lang sa iyang mga binuhat. Pero ang Dios nga ana sa Biblia mga kapaglaom, kung atong makitan sa diha nga nakasala sa Adan og si iba, siya nanaog og nagbaktas gayud didto sa tanaman sa hardin. Unsa kaya nga klase sa Dios? Unsa man kaha ang atong makita niini nga ang usa ka Dios ni baktas sa usa ka lugar nga iya mismo kining binuhat. Gani kung mopadayon kita sa bersikulo 9, kini nagaingon, "But the Lord God called to the man, where are you?" Unsa daw? Ang Dios nagtawag sa tao og nangutan na asa man kamo. What kind of a God is He? Mga kapaglaom, unsa man nga klase nga Dios siya? Nga siya nangita sa iyang mga binuhat nga nalaglag. Okay? Amidst the idea that He knows where they are hiding, still He calls for them. Bisan tinod kabalo siya kung asa sila nagatago, apan siya nagpadayon sa pagtawag kanila, sa pagpangita kanila. What kind of a God is He? Di ba ganina atong gisgutan nga siya balaan? Siya hustisya? Okay? O ang daotan dili maka-existar kauban kaniya. Pero unsa man nga klase sa Dios nga kung atong makit-an sa bersikulo 9, siya nagtawag gihapon sa mga tao nga nangalaglag nga iyang binuhat. Gani kung upadayon kita mga kapaglaom. Sa bersikulo 10, nagtubag ang tao. Iyang gingon, "Ako nakadungog kanimo sa hardin, og ako nahadlok, tungod kay ako hubo. So, ako nagtago." Mo'y gitubag sa tao. O kung atong tan-awon sa bersikulo 11, ang Dios nitubag, "Kinsa may nagiingon kanimo nga ikaw hubo? Og ikaw ba ni kaon gikan sa kahoy nga akong gidumili kaninyo?" Kung atong tan-awon mga kapaglaom ang bersikulo, okay? Kaupat gyud gigamit sa tawo ang pulo nga ako. Okay? Kaupat gyud, I heard you, I was afraid, I was naked, I hid. Kaupat gyud mga kapaglaom. Kung atong tan-awon sa diha nga nakasala si Adan og si Eva, og sa diha nga ilang nadunggan ang Dios nga nagpaduol nga naa sa hardin, ang una nga ilang nakit-an mao ang ilang kaugalingon. No? Ang bersikulo 10 nagaingon lamang kanato nga ang tao sa diha nga yang nabuhat ang sala, siya nag-focus kung kinsa siya. Apan wala siya nag-focus kung kinsa ang nagalakaw didto sa hardin. Og usahay baya mga kapaglaom, ingana ang estado sa tao. Sa diha nga makasala kita, manago kita sa Dios kay ang atong ginatan-aw ang atong kaugalingon ug ang atong nabuhat. Apan usahay malimot kita kung kinsa man tong nagabaktas didto sa hardin. Gani kung atong tan-awon, gibaslan sa Dios, gitubag sa Dios si Adan og iyang giingnan kini, "Kinsa man ang nag-ingon kanimo nga ikaw hubo? Og ikaw ba nagkaon sa maong kahoy nga akong gidumili kaninyo?" Kung atong makit-an mga kapaglaom, gipangutana gihapon sa Dios kung kinsay nag-ingon kanila o kung nikaon ba sila or wala. Bisan tinuod kabalo na siya
kung unsa ang ilang gibuhat. Gani kini siya nga mga pangutana sa Dios didto sa tao, nagapakita lamang kanato kung kinsa nga klase ang Dios nga anaa sa taliwala ni Adan og ni Eva sa diha nga nakasala sila. Gani kung kuha na tog punto ang mao nga mga bersikulo atong makit-an mga kapaglaom. God, okay, ang Dios, although He is holy, no, bisan tuod siya balaan, bisan tuod siya maayo, okay, good and just, o bisan siya hustisya, He came down just to look for His created beings. Kung ato pag yun specify mga kapaglaom, ang Dios, bisan tuod siya balaan, bisan tuod siya maayo, bisan tuod siya hustisya, siya nagpakanaog para lamang sa pagpangita sa iyang mga binuhat nga nalaglag sa kasalanan. Gani, mga kapaglaom, kung atong tanawon, kung ang imong kinabuhi, anaa sa kasalanan, pagdangop sa Dios. Kay ang Dios nga nagpangita sa kang Adan o kang Eva dito sa hardin, the same gihapon nga Dios nga nagapangita kanimo karon. Kung atong kuhaan ang sunod nga punto, kini nagaingon, God is holy, or God's holiness and goodness and just, yes, that is His identity, mga kapaglaom. Pero dito sa hardin, iyang gipakita nga siya pod maluluyon, taas og pasensya, og nagahatag og grasya. Kung atong makit-an ganina, atong gisgutan kung kinsa ang Dios, og atong naibawan nga siya balaan, siya maayo, siya hustisya, apan dili nato kalimtan mga kapaglaom, nga siya pod maluluyon, taas og pasensya, og nagahatag sa iyang grasya. Gani, mao kini ang punto, nganong atong makit-an, nga aduna siya mga pangutan na ganina, nganong nibakta siya dito sa hardin, ngano man iyang gitawag ang iyang mga binuhat nga nakasala, ug ngano man nga iya silang pangutan na gihapon kung unsa ang ilang nabuhat. Dili lamang tungod kay kana sukwahi sa iyang batasan nga siya maayo, siya hustisya, o siya balaan. Apan kana siya nagpakita gayud nga other than that, siya pud maluluyon, taas og pasensya, og nagahatag sa iyang grasya. Gani, sa tanaman sa hardin mga kapaglaom, ang gugma ug ang hustisya nag-abot. Not as opposition, dili bilang magkontrahanay, apan it is a collaboration. Nakig-uban ang duha. Ang gugma ug ang hustisya nakig-uban bilang pagpakita kung kinsa gayud ang Dios. Gani ang batasan sa Dios mga kapaglaom. Yes, although He is just, okay? Hustisya siya. Apan dili nato kalimtan nga siya gugma ug kana gibalik-balik nato og hisgot sa mga nilabay nga mga gabi. Yes, the Lord is love, but let us remember also, He is just. Okay? So kanang duha, nakig-uban mga kapaglaom. Yes, ang goodness, ang pagkamaayo, o ang dautan dili mo pwede mo eksistar ang duha. Apan love and justice goes together. Ang gugma o hustisya nakig-uban gayud. Gani, mga kapaglaom, kung atong padayunon pagyud, in God, love and justice goes together. Kung sa kalibutan mga kapaglaom, usay isiparar nato ang gugma ngadto sa hustisya, para kanato gugma. Kung hustisya, wala na iloy-iloy na. Hustisya. Apan sa Dios, sa iyang batasan, love and justice goes together. Ang gugma ug ang hustisya nakig-uban. Og kana dili pwede nga isiparar. Kay kung wala ang gugma, walay hustisya. O kung wala ang hustisya, wala ang gugma. Mao kana ang tinuod kung kinsa ang Dios nga ato nga ginaalagaran karon. Gani mga kapaglaom, didto sa hardin, although iyang giingon nga sila mamatay og sila gikinahanglan nga muhawa, siya wala gayud ni biya kanila. Siya nagpadayon sa pag-amuma kanila. Gani, kung atong padayonon mga kapaglaom, kini naghatag kanato og usa ka senaryo nga nagasunod sa usa ka sugilanon nga atong ginaisgutan karon. Mao kini ang saad sa kaluwasan. Ang saad sa kaluwasan mga kapaglaom, nga kung atong balikan, asa man diha pastor, ang saad sa kaluwasan nga Henesis man na. Kung atong tanawon ang sugilanon sa Henesis, usually ang atong makitaan mga kapaglaom, ang sugilanon sa paglalang, ang sugilanon sa pagsugo sa Dios kung unsay buhaton sa mga tao, og unsa ang naitabo sa mga katawan sa diyang nakasala sila, og ang paghukom kanila. Pero karon, pastor, asa man diha ang saad sa kaluwasan sa Henesis?
Kung atong balikan mga kapaglaom, bumabalik kita sa versikulo 13, 15 sa kapitulo 3, atong makitaan ang versikulo nga nagaingon, "And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel." Og ang Dios magahatag og kining dili pagkahiusa gikan sa kining maong serpente nga mao ginasultihan sa Dios niining bersikulo ha, og didto sa maong babae nga ang ilang mga kaliwat, okay, dili gayud magkahiusa, og ang kaliwat sa babae, okay, magaguba sa ulo sa kaliwat sa mao nga serpente. Gani kung atong tan-awon mga kapaglaom, kung ato kining susihon naay kining ginatawag nato nga offspring mga kapaglaom, adunay kaliwat nga gikan sa babae, okay, nga gikan sa linya sa babae nga muguba gayud sa ulo sa serpente. O kung atong tan-awon mga kapaglaom, kana siya nagahisgot gayud sa umalabot nga manluluwas. Kay wala may lain nga naga-describe diri sa mga bersikulo mga kapaglaom, kundili nga kini nga mao nga kaliwat sa mong babae, mao kini ang magapatay or magaguba sa ulo sa mao nga bitin. Gani kini mao ang manluluwas. Kung atong makitaan mga kapaglaom, mao ni ang una nga maayong balita. Nga didto pa lang sa hardin, nagsaad na gayud ang Dios nga sa kaliwat ni iba na imugawas nga iyang kaliwat nga mo guba or mo mubuak sa ulo sa mao nga serpente. Gani kung ato pag yung padayonon, aduna pag bersikulo nga nagatudlo kanato sa saad sa kaluwasan. Mao kini ang makit-an nato sa bersikulo 21 nga nag-iingon, "The Lord God made garments of skin." Ang Dios nga gamahanan, okay, ang Dios nga balaan naghimo sa mao nga kining sanina sa panit, ug iya kining gihatag kang nganan ug kaiba, ug iya silang gisininaan. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, ang pulong nagaingon, God made, meaning ang Dios nagbuhat or nagprovide mga kapaglaom. He provides a garment, siya naghatag og sanina para sa kang Adan og kang iba. Og iyang gipulihan ang sanina ni Adan og ni iba or ang pangtabo ni Adan og ni iba nga mao ang dahon. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, kining dahon dali ra gyud ni siya malaya or dali ra gyud ni siya nga muundang sa pagtabon sa ilang pagkahubo. Apan ang Ginoo naghatag gayud og sanina nga gikan sa panit nga kini nga sanina magadugay gayud og magatabon ini. Og kana atong makit-an mga kapaglaom nga adunay saad ang Dios sa kaluwasan. Unsa kaya kini nga simbolo sa kining sanina nga iyang gihatag, og ayop kana magpadayon kamo mga kapaglaom sa pagkiguban kanato kay ato nang hisgutan sa sunod nga mga topiko. O kung atong kuhaan mga kapaglaom og punto ang bersikulo 15 ug 21, magahatag lamang kanato kini og ideya nga nagaingon, there is a promise. Not just a promise of hope, but a promise of redemption for all humanity. Adunay saad mga kapaglaom gikan sa bersikulo 15 ug sa bersikulo 21, adunay saad. Kini dili lamang saad sa paglaom, apan kini saad sa kaluwasan para sa tanang katawhan. O kung atong adtuan mga kapaglaom ang sunod nga punto, kini nagaingon, God is holy, ang Ginoo balaan, ang Ginoo maayo, ug ang Ginoo hustisya. Apan siyan iyang gidala kauban niya ang solusyon, ang paglaom ug ang kaluwasan para sa kagawasan sa problema sa sala sa tao. Kani mga kapaglaom, we became slaves to sin. Tinuod ka na. But in the garden, dito sa tanaman sa Eden, gipakita gihapon sa Dios nga aduna siya saad sa kaluwasan. Yes, ang una natong ginikanan, nakita nato nga ilang gipasulod ang kamatayon tungod sa sala nga ilang gibuhat. Apan didto pod nato makita ang una nga sakripisyo sa hardin sa Eden. Kay nga naman, ang sanina nga ilang gisuot, gikan kana sa mananap, nga walay sala, inosente, o gikuhaan sa sanina, aron lang masinaan ang tao. Gani, sa ikaupat nga senaryo, ang ulahi nga senaryo, para karon nga kagabhion mga kapaglaom, ang anino sa kaluwasan. Kung balikan nato ang Genesis 3, versikulo 15, atong makitaan nga gitagaan sa Dios og
pulong ang maong babayi ug ang serpente nga walay pakigusa sa ilang mga kaliwat. Og kini nga bersikulo mang kapaglaom, no, nagahatag lamang kanato og dako nga punto ngadto sa bersikulo 21 nga iya pong gitagaan og sanina si Adan og si Eva. Gani kini nga mga bersikulo nagahatag kanato sa punto nga the offspring reveals God's promise. Ang kaliwat nga gisulti niya sa bersikulo naglalang lamang or nagpakita lamang sa saad sa Dios. O kung atong tan-awon ang sanina nga gisulti dito sa bersikulo 21, nagpakita gihapon sa grasya sa Dios. Yes, dili angayan nga saninaan si Adan og si Eva kay sila makasala. Pwede na gyud nga walaon sa Dios si Adan og si Eva. Apan iya gihapon kining gisaninaan. Dili sila takos. Apan kana mao ang kahulugan sa grasya. We are not worthy of it, but God's grace covers us. Gani mang kapaglaom, what happened in Eden reveals that God is love. Kung unsa man ang naitabo didto sa hardin, sa Eden, nagpakita lamang nga ang Dios gugma. Yes, mga kapaglaom, God hates sin, but not the sinner. Yes, gidumili gid or gitunglo gayud sa Dios ang sala nga nabuhat ni Adan ug ni Eva. Apan ang tao wala gayud niya gihate mga kapaglaom. He still loved them. Kay makita nato mga kapaglaom, bisan giwala sila, gipagawas sila sa hardin. Apan iya silang gitagaan og saad, ug sila gitagaan pod og sanina. Ug kana mga kapaglaom is enough for us nga kita dapat dili pod magtago sa Dios. Yes, we commit sin, but it is not the reason that we will hide from Him. We need to come to Him because what we see in the verses nga itong discuss karon nga kabihon mga kapaglaom, there is a promise through an offspring and He provided the garments. And kini dili na siya pangutana kung kana ba bintana or kining paglaom. Apan ako magaingon gayud mga kapaglaom, nga kining saad sa kaliwat o kining paghatag sa Dios og sanina kanila, kini maoy paglaom. Paglaom sa kung unsa ang naa sa unahan. Gani mga kapaglaom, napabay paglaom sa unahan. Unsa may sunod niini. Gani sa sunod nga topiko, atong pagaisgutan, meet the Savior. Meet the Savior. Mga kapaglaom, salamat nga ikaw nakig-uban kanako karon. O kung ang imong desisyon magpadayon sa pagkumit niini nga pagsubaybay sa mong programa, ako maghatag og espesyal nga pag-ampo kanimo. Mag-ampo kita. Amahan nga paglaom. Salamat nga ikaw makagagahom, ikaw balaan, ikaw mo ang Dios nga nagbuhat kanamo. Og tungod nimo aduna kami paglaom. Gani ikaw ang Dios sa paglaom. Ikaw ang Dios sa paglaom sa tanang katawhan, gikan sa kagawasan sa kasalanan. Ug ikaw ang Dios nga naghatag og paglaom sa kaluwasan. Gani o Dios, tabangi ang among makapaglaom nga samtang kami magpadayon sa mga series. Tabangi kami nga among makaplagan ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan mga kapaglaom og hinaot magkita-kita na pod kita sa sunod nga gabi.